Goy. Ano man ka? Ikaw, Dr. Dre. Oo. Sakit ka akong ipon. Sa unsa ka unimo? Wala itong ikaw. Oh, Litson. Naikindi. Naipagiti. Kindi mo na. Sige, makagkaon kindi. Napasakit na nag-ipon, Dok. Oo. Nga ng kindi. Kita sa ipon, uy. Unya, nag-unsa man ka dere? Pagpatambal lagi ko sa akong hipon, Dok. Sakit kayo. Hindi ang mapunusan man ni, uy. Dok, tambal. Dugay na kaya akong gibati, Dok. Pero gabiin na lang magsakit. Sakit pala sa gugma. Sakit na sa gugma, Dok. Taga-asa na ka ng puyo. Dirira sa tagom. Harap ako, taga-dirira man ko. Ikaw, Dok, nakatisting na paayo ni mawala ni, Dok. O ikaw mo tambal. Oo. Daghan na kag naayo, ani. Ngipon. Oo. Kung saan man gusto niyo, ito na ko na. Nagsakit nga ng ibot, Dok. Oo. Sakit ng ibdon. Ug naay, istisya. Wa sakit. Anesthesia di ay. Paano mo Dok ka ng pananglitan og namilakaw sa kong uyab. Di na ko kalakaw kay usay lain may ini sakit sa ngipon baya. Murag mabuwak imong ulo. Ayaw kadlok ug mabuak imong ulo. Ano man? Gayat na kag ulo. Klaro, Dok. Kasi atong tanawon be. Idok. Ah! Ah! Kada ko simong bangog sa ngipon ay. Lah, kada ko simong bangog sa ngipon ay. Lah, kada ko simong bangog sa imong ngipon ay. Nganong imo mangibalik-balik ang imong istorya? Wala man lagi balik-balik. Di ko ma sa dako sa imong bangog sa imong ngipon. Ay pastilan, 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 yun na kung di malasan.